Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Agwa Akilis. Miroy, may nakita kong mga kag sa bata. Unsa? Husto ang imong nakita. Husto tingali si Jeric. Ma'am. Kag? Diin man, ma'am. Og, ngano nakaingon ka man nga. Husto ko sa ako nakita. Og, unya, husto si Jeric. Wa ko kasabot. Di ba misulti ka man ako ni adto miaging pag-adto ta sa bahay sa kupanan? Nga may nakita kang bata? Unya, kalit lang nga nawa. Nga luspat kaayo ang itsura. O, ma'am. Nakakita sab ko, Miroy. Pero dili kay usara. Kung dili daghan sila nga nagduwa-duwa sa dayon akong sud sa compound kanina. Gitimbaya ko sila pero igo lang silang mitutok nako. Ang mga hitsura nila luspad kaayo. Ug do na pa'y usan nila nga duha-duha gyud ay nila nga mga buta. Dayon kalit ilang nangawa. Maong nakaingon ko nga mga kaag sila. Og tingali, husto si Jeric, dili ba? Abi ni mo, ma'am. Natong dinhi si Jeric. Buot ba akong musalgaan to? Pero, nagpakahilom na lang ko. Kay basig, hasta ko. Apilon ko sa imong kasuko kay laban ba yun kanila ni Madam Doria. Pero, ma'am, sultian ta ka. Nga, wag yun ko'y katahap ni Jeric nga. Nagbutang-butang lang. Miroy, Abi ni mo, ma'am. Daghang pag-isulti si Jeric na ako. Sa dihang kami na lang duha. unsa man Miroy, suginli ko. Ingon man gud ini Ate Sandra, Ate Lenasil. Ako kay wala gi mga ginikanan. Gitabangan ko ni Miss Claros nga makakita og makasagop nako kay naluoy lagi siya nga anhar ako sa daplin sa kalsada matog. Unya, mo eskwela ko, lago kayo. Mao tong si Madam Doria og Sir Divino ang iyang nahuna-unaan. Unya, Jeric. Gisagop ko. Pero sa pag-abot nako sa ilang bahay, kalit lang nausab ang ilang tinagdan nako. Dayon, iladayon kong gida sa bahay sa gupanan. Pero sa sinugdanan, wa pa ko mahibaw nga bahay sa gupanan bila itong giatuan namo kay abi ninyo. Automatic ang mga pultahan. Hasta ang gate. Uy, O, uy, dool diri, Achilles. Nahibaw lagi ka, Achilles. Dito man ko. Ako, nakatrabaho man dito kadiyot. Kadiyot na noon kaayo pero wa pa ko makaabutan ng dapita, Jeric. Nga may mga automatic nga mga pultahan. dito na sa Pikas Building at Lenasil. Muagi ka pa sa tunnel. Nakaagi ko na, Jeric. Tunnel nga nagdugtong sa bahay sa kupanan. O sa Pikas Building, dito ang gate. May abdi lagi iya. Hasta ang mga pultahan. Gusto si Achilles. Muna nga bantayan. Kaya ko ng mga pulis, mudakop nila. Ariagi sa bahay sa kupanan. Mutapon sila sa Pikas Building. O dito na ba, dili mailan ang mga pultahan kay murilag bongbong tanahon. Unya, doon sila hikapon, muabli dayon. Grabe ka high-tech, ha? Achilles, wa lagi ka musulti na ako, anak. Wa pa ko kalugar ati. Hibaw biya ka na ko. Saruyan kay ko. Maong lisod sila pangitaon kung pananglit may mudakop nila. Kay daghan sila kataguan. Gawas pa na, Jeric. Si Madam Doria karon dili na ordinaryong tao. Sama na to. Kung dili, may gahom na siya. O siya karon nagkaaway ni Agwa. Asa na ba si Agwa, uy? Ingon siya nga mamalhin tao kapuyan kay dinhi natultulan naman ni Madam Doria. Niya na turon at Lenasil. Doon na pala nalanganan. Basta karong taod-taod. Muabot na si Kuya Agwa. Mauba. Ay, grabe ka to kahitik, ma'am. Matod pang Jeric. Unya, kanang building nga, ma'am. To dito kuno ang operating room. Uy, nganong may operating room man nga bahay sa kupanan raman? Dili sa bahay sa kupanan, ma'am, ang may operating room. Kung dili, ang giingon ako nimong laing building nga, muagi pa kuno sa tunnel.
My God. Dito ko nakuhaan ang mga bata o mga internal organ, ma'am, para ipamaligya sa ubang langyaw. Ginoo ko. O, unya, ang mga patang lawas, ipanglabay ko no, bisag asang pangpang o bungaw, ang uban sa dagat. Unsa? Kilis, ay. Paingon-ingon pang si Madam Doria, mo ang kaaway ni Agwa. Bisag siya gid si Agwa. Aw, hinoon. Diha man ganina sila si Ate Sandra ug si Atilia Nasil. Jeric? O ba ka ba mahuman diha? Diha na sa agwa. Pagdali diha. O ate! Nana si Agwa. Wana sab si Achilles. Mangita ni ron si Atilia Nasil kang Achilles. O, unsa na sab kay pasangil ni Kuya Agwa? Oh, uy! Hinaya. Uy! Hinaya. Hinaya ng tingog di mo. Si Achilles palagi ka. Pisipat ko. Namasangil ko sugato na ko sa Kuya Agwa dito sa kasada. Pero milipot ko sa luyo. Kung mauna, gitawag naman ko o gipadali kay naa naman kuno si Kuya Agwa. Unsa? Kinsa man di ang giingon ni Atila Nasil nga naa na si Kuya Agwa. Jeric, kanaog na diha. Tuwa na sila Liana Zil ug agwa, miuna na. Hala, Ayaw siya pagkuyuga, Ate Sandra! Ha? Unsay? Hay na si Ate Nasil. Tuan na, may una sila sa karsada, kauban ni Agwa. O kita, muapas na lang ta nila. Dili! Hoy! Achilles! Achilles! Ate Sandra, Kadugay sa di mong nanaog, uy! maayo na sab. Kay kung nagdali pa ko, mahog sa mga kamot sa mga kaaway ni Agwa si Atila Nasil. Unsa? Time para gud. Uwa ko makasabot ni mo, Jeric. Sige na, pagdalit na diha. Kay musunod na nila sa karsada. Kay tuan na kuno sila dito, magpaabot na to. Kay ang sakinan, di kaso din eh. Dili una tamang lakaw. Atong pabuton sila si Achilles o Atila Nasil nga mamalik din he. Jeric, time para gud. Diin da ito agis Achilles nga nagpaabot man niya din sila Nazel, ha? Unya, way Achilles kami agi din eh. Nya, sa kong nakita dito sa taas mo to sa gikan. Si Achilles na makatubagan na yung pangutana ate. Sure ka nga dito mo sunod nila? Tingalig-ilat ang biyaan, ha? Dili na mahitabo. Basta, tuo lang nako. Mubalik na sila din he ate. O ato silang pabuton. Agwa sa ba? Pasabta ko nuko. Nganong ato ba silang kibihaan? O sa may sakyan nun ato nila? Balikod ko sa laon niya. Ikaw lang unang inom na kong katon sa bag-o tambay. Bagong bahay? Nato? Habi ko bang nanghabang ka lang? O kining auto bag umalagi ni? Kang kisa man ni? Ayaw kong ingna nga, nakapalit dayon ka. O hinoon, may gahom ka mang gutingali. Oh, hala. Unsa ni? Oh, may nagtulag yung tubig agwa. Diin man igikan. Oh, Niagas na yun! Diyan man yung tubig agwa! Madam Doria! Ako, Nagpakaroon ni nung si agwa! Gisundog mo ang initsura! Paano nga kining mga auto, Doria? Agwa! Ikaw dahil ni! Salamat! si kinsa kang mumando na ako agwa. Kipakusgan yung mayong pagpadagan! Tingaling papagata! Doria! Ayaw ko higita na magkahimog kung dautan diyan mo! Pwes gihagit na ka. Paluparon ko kining auto ug adto ko kini itog pa sa dagat. Oh! Ayaw ko buhat ah! Oh! Jerisil! Ayaw ka doon! Huwag doon na may tapusin mo! Huwag kani ako! Tingaling itog pa niya sa dagat! Doria! Dili ang pagpatay ko ni mga akong tuyo! Kung dili, ang pagbahono rin mo siya magpagbuhat sa mga bata! Ug si kinsa ka man nga mumando na ako. Kaluya ang mga bata! Ayaw sila kiamong! Ayaw sila himo ang kasangkapan para sa imong personal nga katuyuan! Undangan ang pagkaroon mo na managop kang mga bata! Hunungan ka na sa ngalan sa Diyos! Why si bisan kinsang makababag sa gusto ko buhaton agwa.
Busap paganda mong duha! Kay mauna ni ang inyong katapusan! Diyan na tatungod ining halapad kaayong allowed sa kadagatan! Ayaw, Doria! Agwa! Musugod ka lang nga mo tugpata sa dagat! Dili ka makasanta na ko, Agwa! Tungod kay nahibaw kung dili ka mo patay! Nagpatighog na ta sa dagat! Agwa! Doon na lang ta sa dagat! Kini ang angay kini mo, Doria! Oh! Tubig sa umba! Agwa! Tutog balik ka sa dagat! Dili ka maunsa, Lerasel! Agwa! Agwa, hain ka! Gamiton ko nga kung nakamawas sa paglangoy. Sa magpwede pa yun. Lalo naman kayo mga isla. Agwa! Hain ka! Kay bulungan. Kaniglang nawa ang auto ni Madam Doria. Sabi na kung di ko magkagawa sa auto. Pero sa pagtugma sa dagat, buwan ako sa sud sa auto. Ayaw, Gadro! Aba, Ako, Lerasel! kaysa na yung mag-isipitan. Si Madam Doria ka na. Patay na siya, Agwa. Nalabas siya. Unya na ta magsulti! Ngunit sa pikas ng bukton, Lerasel! Magdali! Sige na! Ihapit ko maluya! Sige na! Agwa. Niyaapli ko dito ako sa ibubuklan. Mabot na lamis may bayo! Maluwi ka, Diyos ko! Agwa. Agwa, imong nabuyan si Madam Doria. Lerasel! Pasaylo ako! Madam Doria na imong napangista. Wa si Doria dini sa among kwarto. Ay, kanindot ani. Gibuligan ko sa kahigayunan. Ya. Hasta, magdali kong ilis ug duawon ko din si Sandra. Kay pa sige gutom na to karon. Magdali ko. Uy. Unsa to? Nye! Wala. Kada kong isda. Kalit lang nahagsa diya sa among kama ni Doria. Hindi man nagikan nga nung nahagsa mo na diri ni abot mo na sa mubay. Ala, ang dakong isda. Naunsa mo na. Uy, nausab. Nausab. Inanay siya nga nausab. Ala. Napurmang tao. Ang dakong isda napurmang si... Doria? Ikaw ni? May kainiya ka, Divino. Ayaw kong biyahe. Ay, patay purnada nga akong lakaw. Ay. Kinahanglan nga imo kong bantayan. Kay wa pa maibalik ang hingpit kong kalagsik. Unsa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!